Natala na ang labing-unang kumpirmadong kaso sa coronavirus disease 2019 sa Mindanao. Usa siya ka 54 anyos nga lalaki sa Cagayan de Oro City. Ani ang report ni Cyril Chavez sa One Mindanao. Ikumpirma karon sa Department of Health Region 10 nga dunay nagpositibo sa COVID-19 sa Mindanao. Ang maong pasyente kasamtangang ana sa Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro City. Usa ka 54 anyos nga lalaki ang maong pasyente. Matud pa, nakabati siya og flu-like symptoms sukad pa Pebrero 24 ug na-admit sa usa ka hospital sa Iligan City ni adtong Marso 3 ug gibalin sa Northern Mindanao Medical Center pagka Marso 8 aron mates. Kagahapon, migawa sa resulta nga nagpositibo gayud kini sa COVID-19. What I'm saying is, wala kayo history of travel abroad. Maybe transmitted locally in the National Capital Region. Kung asa siya ng trabaho sa una. But pag-uli niya, he was immediately brought to the hospital and isolated accordingly. And referred also to Northern Mindanao Medical Center and properly managed as well. Dugang sa DOH, sukad nagsakit kini ni adtong Pebrero. Wala kini naayo sa maong sakit hangtod sa karon. Matud pa, ang duha ka miyembro sa pamilya sa maong pasyente ginalantaw pa kung i-quarantine sab sila bisan pa man nga most likely pwede po silang matakdan. Pero sa pagkakaroon kining duha nga kauban niya walay ibati nga simptoma. Hinoon bisan pa man nga dunay positibong kaso sa Northern Mindanao, gipasalig sa DOH nga walay angay ikabalaka, sanglit naka-isolate na ang pasyente sulod sa NMMC ug ilang ginasunod ang latest guidelines nga gihatag sa World Health Organization. Karon, naka-alerto sab ang Barangay Health Emergency Response Team Convert sa Tibok Rehiyon aron paspas nga mamonitor ang mga posibleng kaso sa COVID-19 sa ilang lugar. We enjoin the public to continue practicing the hand washing regularly, avoid crowds and wild animals, never cough without a handkerchief or tissue. Do wear a mask if you are sick or in healthcare settings and seek early consultation if experiencing the following symptoms. Uban si James Yap, ako si Cyril Chavez, Balitang Bisdak.